dito. Oops. So, kana na lang ulin kid, ihupot kid. Kid, kana na lang ulin, nas buhi nas. Lubid kuno, lubid. Dari pikas mo idap sikit. Daghan nas. Nas daghan. Saka o gamitanan pagsibot. Katong alona gapon, lihok yun na sila. Gamitanan kayo. kita na sa taas, Bart. Kita na sa taas. Ang abri ninyo dili panon. Dili paabot sa dagatan. Abrihan lang kusog sa taas. Abri pa. Gamay ra man gud na. Abrihan kusog sa taas. Sa taas ka maghubat siyo. Oh. Lain mo na sa kadangaw sa gikan sa ubos. Bugo. Kaya kayo mabrira. Subot. Ito sundan mo. Ate, kura. Ikaw sakas taas yun. Saka makaayo dyan sa tibot. Huwag mo din. Ayan na. Naglinaw mo na gila. Naglinaw. Pogi. Syaro pogi. Dagan sa karansyaw.
niya siya. Ito na mga bulbog mga bars. Oh. Sa na dia. Sakito. Yung gibutang dia. Dagan-dagan na dia. Gamay pa. Ayun gitigom dia. Na imutuhag tag 20 ka buok tigumon. Unsa na kadako na sa dia? Ah, gagmay pa dia na. Gagmay pa nga tagura ta tudlo. Kaduha ra ba po mi nakabaligya. Dunay permiro 25 dahil 28. Do. Wal mo na gatong isda nga kuan? Agmay mo pagmamsa. Ay. Nani mo palit ng gagmay day. Oo, kanang gibuhi sa biscuits. Nang Ah, apil na lang nagbuhi na ng isda day. naapoy ni buhi ani. Tagjis ang buok lang palit. Ah, wate kay nang mamsa na ni murag Agka permiro nang baligya. 2,000 kapin buok. Dah. Karong ika-segunda 2,000. Daghan gyud mo kuha gyud no. Dubog pa di pa maklaro ni. Dili bakla. Alahi diri. Dili ni sa mo tinaw. Oo. Ang kanang klaro sa kuan kanang sa kabatuan ba. Ah, oo, sa alig-alig Dili ba kanang nga. na usay ka pagkapin, di naman na nimo maklaro. Di na maklaro no. Guys, kabatuan isa pag adto sa 5 ka dupa. Makita gyud nimo. Distansya makita. Okay, batuan makita mong batuan mo slalom gyud. Kaning ibabaw kang nani. Lahi dili ni sa dupa. Aw dapli. Dapli ko no. Di gawas. Karon ra. Samay ra, di mo mato. Buslutan mo lang no, pasag balik ka no. Buslot lang ko nani. Ali ra pod. Hago mo gid banaga kay kuha na mo nga. Murag mga gatos kilos. Ku ano? Dugay na pasangit nga sa taas. Lagi. Awa mo magitong gidala. Amo tang videohan ni Kikid. Nga gibuyan. Di gidala dito sa kultur. Culture yun nila. Wah, round trip mas kaloy oh. Round trip. Loro po na sa motor god. Sirit. Bandiha mo reglayo sa disgrasya ng gitana. Lahi sa motor. Daple mala no. Salaw na Dionisio bay. Yo ni Dionisio gud. Kautay. Salaw na Dionisio pa. Dudoy mi sunod pod. Suga mo pag-tirining ko ana ni. Lubat naman dayon.
kabuok la, Jis. Na, pila ka buok, makuha mo 3,000 ka buok. Kuha po din, dako po din, no? Sa talibo, makuha na sa... Isa ka na nila. Oh. Saan ang mga bulana? Bulana, naragali, tagpulo ka buo. Yan, sakit, tagdakit. Oh, wala gid dahil ninyo nakita nga ni gawas. Di, ya ganun, ingon ko na gawa. Nagpakita man gud katong pagkalos na ko sa bundok. Imo pong gikwan gud. Pagulog na sa sigin. Ay, dili na problema. Ikaw mo'y musigin si Usbe. Oh. Ikaw ray makakuha ng isda. Yun na, para laog. Nalublog ng ano. Ihuwat ko siya kung similya siya. Ihuwat. Ha? Ihuwat kong similya. May na lang man ang naipulo ka buok 20. Tanag Adlaw. pila ka. Kuan. Laghan mo na ako. Laog. Isa siya. Kaon. Gamay na siya. Yay, ni ulan. Sip, boy. Kitiw yun ba ito? Bitin mo lang. Kitiw.
bugso. Guys, kita tusuk ikan tupai. Yayay itu, yayay. Yayay ketul. Di kaya pagkarga di ari. Kusog ng alon. Uy. Kusog ng alon, ini kusog ng alon. Taron na gini nga para pagkaon. Ha? Idol. Siya na gabuhi mo ka na dito daplin. Hmm. Pagka wala na bungsod sa laut kay itong nangaging mga tuig pagka Abril, Mayo wala naman ni bungsod diri. Balik naman kong tuloy na may Na. panahon nga tag 40, 50. Hirde. Gihardis na ko baligya. Wa kabot kilo. Oh, wala. Kuan ka buo. Puno mo sa kakilo. Oh, gyapon ka ito. Halin gyapon kayo. Mga pila ka buok to na kuan nimo na Sila kikid ato ga kuan o sarang kapom kapin pagka gamay kapwa. ra. Murag 180 puti lang baligi ang kilo. Mana gyud kini mga isda. Mo naman ni, di ba? Ani? Oh, nakadagkuan na. Kaya na di butang da dili na pwede. Pwede man pan alanganin na po na og 10 pesos ra. Sakto po day. Langanin na po 10 pesos kaya matulang na mo na. Langanin og 10 pesos. Kanang da kami kuha kanang ina nakadagko ng gagmay apil na siya. Apan ni narong apiki oy sudan. No, yun. Sudan na ko na. Kaparihan mo po dahil sa tanan mo kuha. Hindi tarang itok. Lagi.
sabot lagi mi. Guros aka abante. Ako Hangin na, may naman dito. may na no. Paghapon na nilinaw man kayo. Ako magpaabot ko. Di ba kanyang hapon, subaya na sa pre, di ba? Linaw. Oh. Sakay naman ko hauling og di isla mo dayon di. Ah, Tulog mo kung pila ka adlaw dito. masyuro katong howling ni sakyan. Okay. Hauling na balik na mag-hauling da. Di ba si Kwan, to ba dito nag Kwan, tulo. Ko lagi dito, mo nang dito ko mo. May nang panahon dito ko musta tambay, masupaso na po ko dito. Pero may naman ang Lamig kayo dito pusulan. Dagan kayong dan Kwan dito kanang tikos o kaning kuan ba pugot. pugot. No. Kulang na imong paon kanang Kanara paon. niya na inani mo among paon at sa diha. Amo ako kapaon na sukat katong umang ra gipaon na mo dito. Ako dadala kog umang. Mas kalanon ng umang. Umang lagi kay iya mas prido nga pagdala kog umang dito. Words Sinisyo, tila mo sinisyo. Yeah. Tugnaw na siyo. Umang. Kana siyo. Agi man ana mag-inom mo tuba tagagbayon ninyo dili dakong baso mo inyong gamiton. Dakong baso inyong gamiton anang inom ninyo sa tuba punon mawala ng tugnaw. Wala tugnaw. Umang ako, mga na po kong umang da, tigom kong umang. Karon lahi na dagoy sa una. Sa una mamasul mi. Pero pamasul ana na mo pay pagtuntun maklaro pa ng bato. Dayon. Mga hindi naabtag mga 3 minutos wala ng bato. Yun naman. Ang tikos na mo yung sampungan. Mahal na dito, sampung na. Dinduta no? Kaduga dili na gud kami tagpaon, taga na lang. Ana, Sintak-sintak na katabang. gahe birahaw ng tikos basta dili sa baba. Lagi no, gislos-lawas lang. Ug ana sa lawas gahe. Iskola. Aga to, basta ka to gidala na ko nga paon lagi ah. Dali ara na hurot. Tilapia. Ay karakipok na. Masa ng tikat. Sibot. Ha? Sis danak dako. Syo. Sis danak. Kanay. Oh. Bigad.
Baho, baho, baho. Bawa talaga ito lagay. Sud ko. Sud. Wala pa weekend so. Wala. Tapos planggana. Dito marangan ha. Lutaw. Oh. Lalog dami. Og among. Kita. Dinis nagasag laog siya kaya muli pa doon siya. Para din lang sa antiling siya. Ay taklo bisa niya naman pare. Wala. Ah, yan. Burot-burot. Kamu ni kini. Pundo sanas, pundo sanas. Parang ibalik. Dito rin ito yan. Alam mo dyan. Sa dili na naibalik ni mo na, saron pag wala ay makabrot. Automatic. Ano eh. Buhi ni mo so. Ha? Buhi. Uy, ito. Brok-brok na. Buruk-buruk. Buruk ang agi bay. Buruk-buruk. Buruk-buruk. Ano yung brok? Wah, bilang na jenis Shepard. Yaw. Kao magumas jenis Shepard. Okay. Kurog ng agi, kurog-kurog sa katugnaw. Kasi na, balik na. Ayaw, ayaw. Kuan siyo. Lobe di plastar ha. Pagkakti kami. Kuanang. Dili man ikaw. Kapag ikaw rin ay isdaan. Ate na. Kana lagi akong ingon ni mo ng ate nag-inom news to ba na minus o gagmayra. Kaya lubig.
paliho pa na tangiran. Kasi na. Thanks very much. Thanks very much. Mga board. Anak dala o. Sige pangagi o.